Unsay imong bation kung ikaw ang inahan sa hingtungdan sa bag-ong nahitabo karon sa social media? Wala, medyo seryoso. Maayo nga good morning kanatong tanan. Welcome sa atong live for today para sa mga boring at walang ginagawa sa buhay. And our topic for today. Unsay imong bation kung ikaw ang inahan sa hingtungdan sa bag-ong nahitabo karon sa social media? Wala, medyo seryoso. Corrected man. Anyway mga ka-friendship, sapato sa ipang-adjust ni ato mga volume. Naman to, lagi lang tayo ganito. Wala nang perfect na. Well anyway, before tamo proceed, ato sang tagaan og pagtaga ng ato mga greetings and dedications. And of course, kung ganahan mong manawag kang Ma'am Ellie, you can dial our hotline number 0927 811 4669. So mauna siya mga balaan nga numero nga kinahanglan ninyo nga pagapinduton sa inyong cellphone so that you can call me. As of the moment, mabasa tayong mga greetings and dedications, no? Hi, Kang Ray de Melino. Good morning from Pampanga. Thank you so much. Rodilio Satil, kalami sa labi. Pasagdaira na, kaya wala pa yung tao ko na human o panghilamos. Abuhaton ang tanan para mabigyan ng hustisya, sabi ni Inday. Iba naman talaga pag feeling ng mother, no? Iba talaga pag mother na, oo. Kasi magpakamamag yun na siya, di ba? Oo. Ray Elron Mabini Magkaluwingging. From Cebu City. Hatsumi Jizeries. Shout out Ma'am Ellie from Mandawi City. Linda Sohor. Edwin, maghila ka agad ko Ma'am Ellie kasi masakit ang nahitabo kay Tintin. Inood ko na no, masakit ko na sa ginikanan nga side, di ba? Kita kayo usahay magod no, kanang we are too judgmental with the emotion of the parents, pero kita mo nahingtong dan tingali no, I don't know. Adoli Kaina, taga Bukidnon, Valencia City, maadyong buntag Ma'am Ellie, hi, taga Maasin City, Southern Leyte, Tanan, Inday Padilla, Quezon. And Joyax from Hong Kong, Alwin Ilyurin, Ro Ina from Japan, and also kay Joni Galia from Bohol. And shout out also to Ma'am Melijon Calyara, the mother of Jangjang, nag-celebrate sa iyang ika-29 na birthday celebration karong adlaw. Alright, maayong kabuntag Ma'am Ellie, pa-shout out my friend Joy Lamy. O si Glenn Baldemoro, Edwin Saboy from Kapuukan, Leyte. Ganahan ko anang lugar lagi sa Leyte nga Kapuukan. Napay bakanting yuta dia dong kay mukuan ko doon. Ron Mags, pinakagwapo, si Liman University graduate. Good morning. Naman lang sa makita nato, no? Good morning, Madam Ellie. Pa-shoutout from Korea with love, Impanto. Alright, akong osbon sa ganahan nga manawag og mo share sa ilaha nga mga thoughts, emotions, feelings about sa ato ang pangutana karong adlaw nga unsay imong bation isip usa ka ginikanan kung ikaw ang naa sa lugar sa nahitabo karon sa atong social media about Tintin. Yan. Good morning, John Lester. It's your birth month, January. Ready na ba ang tanan? Hi, Glenda Ilroy, Makaluwing, Edwin, Andaman, Madam Korak, from Dazira, Ma'am Ellie, pa-shoutout sa akong mga silingan, Hilongis, Leyte, labi na ni Mama Tibang. Hi, Mama Tibang! Jezreel Fuentevilla, salamat tayo sa gahatag sa 25 stars. Kinsa man to siya, oy, paspas, magkain atong mga greetings ba? Oy, nakalibat-libat na magba. Correct. Salamat kay sa gahatag sa 25 stars kung kinsa ka man. Natablaw na kong back read. O di mabasa ang mga greetings ha, itype ra og balik. Ay, lisod ka ini atong cellphone. Kamatoy kay screen ni atong cellphone, dili makita tanan no?
Alright, Rex Canubos, Jamuel Amano Art Pop Omega of Gihulngan City, Andaman Augusto, Ma'am Eli. Correct yun no, kay for the sake of justice, para makamit ang hustisya, gastuan yun na. Kaya usahay yun no, kanang kung wala kay kwarta publika, lisod kay na makuha ng gitawag nilang hustisya. Babylin Reyes Maghinay, shout out ako sa California Palm Spring o Kapatagan Lanao del Norte. Madam Babylin Reyes, hello madam. Siyang Kunay from Magasu family. Dudes Grapa Villante Jr. Hi Madam Eli, pa shout out sa tanang taga Shaton all the way from Canada. Annabelle Holier, I like your nose. Na po na move on na Annabelle. Gikan kang Dazira, thank you. You're welcome, Ging. Isyang Radasa from Chicago, Illinois. Ako to, Ma'am Eli. Ikaw dito. Okay, happy birthday, Jang. Pa-shout out, Ma'am Eli, correct. Happy birthday to you. Imo kong adlaw na tawhan doon, Madam Jang Jang. Na ako ra panghinaot pag-ampo kanimo, Madam Jang sa Jim's Custom Creation nga unta tagaan pagkaga hataas ka kinabuhi, lugwayan pa ka sa kahitas ag hataas nga kinabuhi nga puno sa kalig-on layo sa mga kasakit og pagsulay, katuigan nga puno sa grasya, katuigan nga puno sa kalipay kauban imong banana cute. Sana naay gwapong bana. Ako nakagasto-gasto nako, wa jud ko nakapamana og trato nakapamana og gwapo. Hello, Maeli. Shout out Garcia, Adabi, Alejandre family, kang Michelle Tesby, Alvar Sanchez family, and Abarazin family from Mandaue. Albert Tubalia, ang ato pinakagwapo nga ka-friendship sa Municipality of Dawin. Regards to all, pa-shout out akong wife nga si Lynn Tubalia. Alright, Ma'am Eli, dili good lalim sa side, sa parents, Ma'am Eli, kung ikaw ang nahitabuan. Mag-hysterical ko ka, og masulti ko ni mga butang dili na angayan. Correct? Tinuod yun na, no? Kay out of our anger, especially pang the process of acceptance. Ano man kung natula naman ani oy. Hi Madam Marcita Pescoy. Salamat sa mga grasyang nadawa. Thank you Madam. Kumusta ka diha amping kanunay? Boye Torres from Yamno, Saudi Arabia. Musta Ma'am LED Virgin. Welma Verula Bustamante, pa shout out teachers sa Taluto Elementary School, Tagbilaran nga busy kayo og distribute sa module. God bless. Madam Ma'am Wilma amping sa pag-distribute no kay panahon beros pandemic. Amping sa kanunay. Richel Ann. Eugene Smith, salamat sa naghatag og stars. More stars. Hogan Maria Luisa, atong ka-friendship nga very sporty nga taga Municipality of Shaton. Kung ako'y inahan Ma'am Eli, natural good nga masuko ko. Natural good nga magalat ay atong ginhawa. Nalimbag ikaw mo nahitabuan. Hi sa mga gwapo diha nga mga kauban ni Madam Ross, si Jet Aldi nga tiga Loto og Lechon Belly. Sana all tuyo ka gubi. Salamat sa 50 stars, Marcita Pescons, Leo Das, hello guaps. Hello Madam Rufina Adler from USA. Thank you so much for watching. Richel from Gihulngan, Regine Hope the Gupo. And Ma'am Eli, shout out from Georgia and stay safe. Di ka kang Regine Smith. Ma'am Eli, kung ako dyan ang ginikanan, Ma'am Eli, wala ko kabalugong sa posible na kong mabuhat. Inood ko na, no? Kung naka sa sitwasyon, di ka mahibalog unsa na imong mabuhat, no? Kay mga kasakit, mga pagsulay, unya, nahitabo sa mga panahon, nga wa ni mo dama, ha? Kundi, no? Basta mo abot mga pagsulay sa kinabuhi. Good, lalim, di ba? Cindy El Tanal from Barangay Nasugid. Nasigid, Mitch. Ako, dili pa ko makapag-send ng stars, Madam. No problem, Madam Mitch. Geraldine Darimon, Ma'am Eli, watching from Toledo, Cebu, from Paguan, La Libertad, Negros Oriental. Salamat kaayo, Geraldine. Jai, Cherry, Lynn, Bidad, Balbagal. Apit man na Balbakuwa. Sandra Brooks, greetings all the way from Germany, Islevedish. Ako tayo ginagmay nga mga German. Houten van Houten. Snugglebag from Taiwan, Tony Skyflakes, good morning kanimo. Arriba Cebu City, Ma'am Eli, maglingalingaw ta diri sa Sinulog. Maula gidong unya mo adto dito, unya kwarantinon man sad. Ibis maglingaw-lingaw ta kay nilaag ta sa Sugbo na. Kapuyo na lang tas kwarto.
Hi, Dulce. Ninita Undoy from Davao City. Salamat sa naghatag og 170 stars. Okay, ako lang Osboner kung ado na may mga ikasuggest or ado na may ikasulti, ikatambag, mga advice sa ato ang pangutana karong adlaw. Unsay imong bation isip usa ka ginikanan sa nahitabo karon nga mo'y kalat og kusog kay sa social media ang pagkapanaw ni Tintin. Magbuwag na tamamili, wala ko nimo gi-shout out. Okay, bye Richel Ann. Bye Day, amping sa iyong paglakaw Day, abe padam go Day. Susan Alcover, Arjin Sparan, pa-shout out please. From Sultan Kudarat, gikan ka na kang Jane, Chris Brigundot. Shout out Ma'am Eli from Bohol. I'm back again Ma'am Eli from Korea, Carl Bazailo. Good morning. Biba Pit Senior, pero ang Senior Santo Niño kasaulugan di ba third Sunday of the month? Diba? Murag ikatulong nga Domingo sa bulan sa January. Kaya actually, si Diyo adto sa una. Kaya dito po katrabaho Cebu sa una. Kasi kung ka-appeal niya karon kaya lisod mga panahon no. Nya murag na-cancel mga ilang street dancing. Sayang po pero makasabot ako ng atong batang Jesus kay nagod ta sulod sa pandemya unya daghan kaayong kagubot nga mahitabo no. Basta ipadayon gud ang mao nga plano nga pag tawag ani nga street dancing. I love you, Ma'am Eli. I love you too. Kaunta ninyo, tanan sudan, lambi-lambi, madam, balbacoa, Bisaya. Ajod na maak ni mo gabi. Wala, ma'am, oy. Ay, kang mga Honorable AJ Taber, ang tag-iyo sa Unlimited Shrimp, diha sa Lipayo Dawin, ang pinakalamian. Kung lami ang sudan, mas lami po ang gasirbe sa sudan. Every third Sunday ang Sinulog Festival that's coming from Joy Agricultural. Di ka kayang buwagan, Ma'am Ili, magbuwag na ta dahil Richilan. Ay mo hindi magod sila dahil Richilan nga kung mahubog kuno ambot ni mo Richilan. Bahala pag uska di karga akong imnon Richilan. Di ko matintal Richilan, magbulag na ta dahil. Eugene Smith sa ako ang bayo nga si Carl Bazar. Wow, sana all may bayo. Ana Marie Laho-Lahaw, maayo nga buntag kanimo. So, ang atong topic karon ko no, so kani sugilanon ko sa kinabuhi no, ng mga reality good no. Ay mga tao karon gagagobot na halos attorney na tanan. Oo, murag nasa politika na mga attorney na gud tanan, pasagan ra og kanang suggest og mga ideas, pasagan ra og comment, mga advance mag-isip. Diba niya without knowing the bottom line of everything. Actually kagabi wala pagod natangtay na akong lipstick, wala pa ko panghilamos kay kagabi ang racket ko sa Dumaguete City kay birthday lagi kasi nga birthday ni Sir Romy Amarado. Usapod siya ka radio personality kusgan. Nag-schooling karon para pagka-attorney, wa pa ko kada kabalong nga dagko daig tugrang ko to ako mga bisita gabi. Onya tawag ani nga wala pa natangtay kada akong lipstick man god no kay pang for life. Ihaya ka mo ni imong lipstick pagbalhin nimo sa private cemetery na pagka-lipstick. Ikaw ray bukog nga lipstick. Wala pa natangtay kay kanya early this morning haggard na kay tano. Kasi nga kuan po ka Ma'am Eli hangover na po ka. Wala oy kagani ang buntag kuan aning ga-decorate ko og kanang civil. Kay civil sa akong duha ka idol kanako nga mga barkada. Butang ta lang si JC. Mga initials JC. So, karon ang ilang adlaw. Kanya kay, kaning barkada lagi doon. Ako mag-iingnan nga, day. So, ikaw na, guys. Sunod, kaslod, day. Nadilaan, gyug ko. Nadilaan ba? Nababaan? Ay, Madam AJ Taber, salamat sa 150 nga stars. Ang mga bituon nga makapabuhi ka na ako. Ang mga bituon nga makapabaskog ka na ako. Salamat sa mga star sender. Ellen Briones, nijod nato gabayan ang mga bata ron Ma'am Eli. Muna ako nga ika-advise. Labi na sa mga babae ato anak, diligyod nato pasagdaan kay lisod kaayo ang panahon ron. Oy, why mapili gyud sad kaayo ang kalibutan nato. Tinuod gyud ka Ellen Briones. Makaguol ang kalibutan mga realidad nga kinahanglang atong atubangon yung mga pagsulay sa kinabuhi. Lolets from Taiwan. Tayo sa pagpakatawa, may happy feel. Salamat kaayo. Kay for sure nahurot imong star night gabi. Amo no, kung makita mo na ako gagakuyog ang mga lalaki, no inyo dahil kong i-judge. Pwede barkada ra, Madam AJ. Actually, nami ko ang lalum kaayo nga giugatan. Sa among panaghigalaay ato, Ma'am AJ, Honorable AJ Taber, nga gabaligya og pinakalamian nga shrimp diha sa Dawin. On me for 10 years. Friend good me nga, katugong solid friend, solid liquid ka. Someone I can count on. Someone I can rely on.
Ay kuha kag isda dahil maga-own-own. Ay, nako, Joan Caragan, mga good morning, Eugene Smith. Gaisad ko laki diha, Ma'am Eli, og ikaw raman o usag bud. Wala ta na mga botanga, kaysa tinuod lang ang akong kinabuhi, balay simbahan. Balay simbahan tagay. Siyempre na ay diversion, no? Oo. Julie Gainson, hello, Ma'am Eli from Zamboanga, Sibugay. I love listening to you. Kay remember na ko ang akong memories dyan sa Negros. Memories. All alone in the moonlight. Aray, why don't you join Kumu Community? What is that, winner or drag up? I'm not familiar with that. Hazel Dabuyan, lipstick is life. Ika ka Charita Ozoa. Pa-shoutout taga Dumaguete watching from Nueva Ecija. Muna na ka-disadvantage do pag dako kag ngabil kay mabantayan gyud ayo man nitago na lang ko sa microphone. Pag motago po ko ako pong lisngag nga ilong mo nyo makita. Bago ta 8 years aning lakawan ni. So, mo to'y ginaingon nga, ampingan ko na to atong mga kabataan nga sa panahon karon especially, no? Kaya liman ba kag 11 ka buok, di ko yuga niya usa ka babae. So, di po to lalim. Kitang galantaw ta, daghang tang masulti, daghang tang diskriminasyon, daghang tang mga judgmental moment. Pero who are we to judge? Diba? We have our own evils. Kita mga demonyo punta. Tinuod na whether you like it or not. Kita mga demonyo punta. Natin mga itom. Natin mga itom nga kigul. Pero we know how to handle. We know how to keep it. Hi, Madam Adlia. Honorable Adlia Diaz Zadawin. Tinuod man na, we are not safe from anything. Hindi ka palimpyo-limpyo ka. Walay limpyo. Diba? Gikan kang Alfredo Fundar. I like your live. Hawagan Maria Luisa. Pa-shoutout Elcid Credo. Happy opening sa Mist Bro Grillas in Sambuguita. Today see you guys at 3 p.m. to 8 p.m. beside Peel Products. Cheers. Ay, karoon na dahil mag-open si Dodong Elcid. Oy, congratulations Dodong. Mist Barbecue Grillas. Gorillas na gorillas. Tago-tago man lagi, madam. Tago ta kay makita di akong ilong alis ngag Mitch. Lisod dawaton ang panghitabo gumikan kay kalitra. Pero wa man ta masayod sa tinuod nga nahitabo, huwat lang ta sa investigasyon. Sayang unta kay bata pa og naa siya'y pangarap nga trabaho apan nahitabo man. Tinuod og kainday. Affected kainday. Melanie Sarabia, pa-shoutout Ma'am Eli, gikan sa Negros Occidental, San Carlos. Napoy lain nga greetings, gikan kang Lulit sa Ramos, gadako kain iyang bulak gihatag nagko. Hydrocephалus po ning gaaswat, madam. Nicole Cadiz Marilia, Ma'am Eli, pa-shoutout from Sampaldalaga, Misamis Occidental, Annalyn de la Cruz, istorya lang mampud na. Tinuod biago na. Hello, Mark Lexus Buendia. If you like it, you're not like it, oy. Kasi nakabahin imong kuwan po na Eugene Smith, if you like it, you're not like it. Oh. Naglibog ko ha, naglibog ko. Nga ni, Anthony Iparwa, shout out from Kang Mating, Sibulan. Mark Jones Tabanao, shout out Alondra Gionson from Digo City. Greet ko sa akong uyab, Ma'am Eli, nga opening sa iyang bake shop and Luan's Kalamansig, Sultan ko dara, by JR, di ka kang JR. Kasuko Medina, sana all daghang opening, di ka mapokus opening karo. Ilan ni mga Trinidad in Silay, ilang Madam Victoria, des ilang nang Balid, Depidia sa Bangkulutan. Ga-opening po sila as in, namura nagsyudad ni among lugar. Wow, sana all. Apoy ga-opening og mineral water. John Anthony Aldanese, pa-shoutout from Baby Felicia. Claire Pinchon, Edita Ber, salamat sa shoutout lang. Salamat po sa 150 stars, Madam. Ikaw na ko nakatuma. Joseph Donis watching from Kurumi, Balintawag. Madam, how was that kekiru last night? One of your diversion? Love it. Madam Mario, don't tackle about it. It is something very personal and very dear to me. Janet Saluna, I love you. I love you to sweet chili pausto viray. Ma'am Eli, magalingaw jud buzz the live. Kataga Dumaguete ra ka Ma'am Eli. Taga kuan ko, Madam, taga Sambuanguita ko. Nalimot na sa akong lugar. Oh, so muna ginaingon piha at orang subli-subli no kay para ma-reminded po ta no. Arcade mo, shout out to you. Request ng song Bisan pa salamat. Oh, salamat po. Miing Kito, Madam, kay mahimuot kay kunimo. Sino yung ay salamat sa 190 star. Salamat kaayo. Shout out sa Kritan sa Sambuanguita, Jack Iparwa Campos, ang pinakagwapo, Anthony Iparwa.
Salamat, Madam Claire Pinchon, sa imong 190 stars. So, mali kinam ka matuuran sa kinabuhi, no? And the biggest question for everybody is, who are we to judge someone? Kinsa man ko. O kinsa man pugta. Namang judge o mubuhi o mga daotang pulong sa ilang mga binuhatan. Ngunay ginaingon, naka-istorya ta kay nakita man sa social media. Kita wara ko ta nasakpi. Ay kita pa kasakpa no ang butlag asa ta ilugar. Ngunay ginaingon nila, if you don't have anything good to say, just keep it yourself. But if you have something that you can appreciate, then go for it. Di ba Madam Mario Banlat Labay? Napailain diri. Pwede mo request, ma'am? Wala tayo kanta karon. Ay pagawin yung singer. Gikan kang Inday, lisod jud di ay ning gwapa ra og hamis ra kay duulon sa trahedya. Pasalamat na lang Ma'am Eli nga lis nga tag-ilong. Lain po kay Inday, so gulat ay tag-itsula layo tas disgrasya. Kaya magwapa duol sa disgrasya. Urag lahi, madam. Madam, baka naman pa shoutout diri sa Manila, Bulacan, gikan kang Junel. Hi, Junel! Junel. Pakalan mo lang kasi yung pangalan nga, Junel. Minsan naging kontrobersya yung pangalan mo sa social media, Junel. Kerry Bandal Orpano, ang akong makomment, gikan ka na kang Joyax all the way from Hong Kong is about sa topic karon, inusinti ang mga bayot sa rape case. Uy, salamat. Paki-shoutout pa na Eli kay Abby Aguan sa birthday niya ka. Happy. Sa tanang nagka-birthday ka ron, happy birthday to you. Everybody join. Happy birthday to you, mga muyo. Skeleton in the closet. Madam Mario, ikaw talaga. You're trying to ignite the situation. Iba ka rin, madam. T-Nice, para to sa pa-shoutout ng Eli Hello Kawahing from Canada. Ay, sa mga taga-Canadian, nga naa ka sa Kawahing, Nonita Bridges, ay kanimo Ira I from Illinois, Maffy Allen, and Ann Mendoza Galabroso, Jaisel Jane Albarazin. Ang ayan kay ka, ay di ako mag-radyo DG, Madam Giselle. Ganahan ako aning pinobre. Hi, Madam Seni Nazes. Taas sa pangamuyo kay sayo pa, may ingwito. Ara Torres, Agnes Tahada Canlas from Caloocan and the family. Birthday sa akong apo, Ma'am Ili, pakigreet Lady Sushmita. Uy, kani si Sushmita, kay karaan man yung banggiitan, man nga kuan ka ng title holder man sa pageant. Diba, happy birthday kanimo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Lady Sushmita. From your Lola, Rofina, USA Adler. Hanapin ko ang mga baby love. Kabalor ka, pag mapinanggaon jud og mga lalaki. Inood kay kabalor ka no, kung imong katagay kay inyong mga lalaki, wala jud kay kuan, mga lalaki panlagsan namang libak. Miss Universe na sa India, correct Madam Rufina Adler. Thank you so much for that information. You're a true intel. Salamat dahil sa naghatag sa 510 stars, Agnes sa Halagan Live. Watching from Quezon City, J. Shalene Yumamoto. You're welcome, madam. Namunay ginaingon no nga, sige lang. Ako, ganahan ko og malalaki ako mga barkada. Kaya nga no, siyempre, aside sa mga butang atong gihuna-huna, given na siya. Di ba, Madam Mariel? JM Porques from Pampanga, Jason Elite, shout out from Binuhar family, Sambuanguita, Flordelisa Pila, good morning, watching from Tandag. Aykos Pamilya Padilla, gigan kang Inday Consol Padilla, Yags Cuenco, Talata staff, o sa mga taga-Talata, maayo nga good morning. Bito Maili, barkada lalaki, peaceful, way libak, tinuod. Tinuod na Madam Joyax ka na makabarkada kag salamat man, Abilio sa 50 nga stars, salamat jo kay sa mga stars, no? Pagbakla daw ang lalaki, pagbakla daw lalaki pa din. Nabahala pag maghubo og kuan diha Madam Underwear. Panuhuto na lang jud na mamili wala gyud ka kana kang limar tinuod gyud. Depende pala sa imong kuan. Depende pala sa imong kaisog sa imong konsensya limar. Anabi lalaki dili manglibak manghilura. Tinuod na pag-abot ana mga matter sa mga lalaki wag ko na sila magadula ra sila MA.
Pagabugar na sila dok-dok. Wala sila panahon na manghilabot sa kinabuhi. Most of them. Ilit mo tanan kay na amang uban good pod no lolets. Diba na lolets? Tubel, GR Tubog from Lipayon. Yes, Ma'am Ellie, Miss India Jusmita Zen, Miss Universe 1994 held in Manila with Charlene Gonzalez as our candidate. That's coming from, another information coming from Mario Banlat Labad. Shout out, Dimate family, Arnold Francisco. Salamat sa 45 stars, Madam Ellie John Coliora. So, muna'y nakalami, imo mga barkada mga lalaki. Pareho na mo, no? Asay sa ato mga panghuna-huna ang alami, igyo gayo. Indot na sila ikakuyog kayo. Wala na sila panahon nga masigtabi, istorya ilatagay, istorya sa mga sugilanon sa kinabuhi. Ang mga lalaki, mag-istoryahanay po na sila sa mga ilang. Carlin, hi Carlin. Para na ako inosente ang mga bayot, Ma'am Elisos, kaluoy sa mga bayot nga lami, mami. Sakto ko kachinsyon. Ang nang kita, God, no? Di ragutan mo dyan. Walang taurat, ha? Di ta magpaka-attorney sa mga sitwasyon o mga panghitabo. Oo, tinuod na Krisma, Lumbay Marcelo. Di ta magpaka-attorney, di ta magpaka-expert. Mas nindot ang kuyog mga bayot, lingaw pa yung Jeans me. Kaya mga bayot, no? Kalagmitan katugong mga bayot. Pakatawa na ba sige, no? Hindi nga magod akong mama, if you are not beautiful, you need to be an entertainer. Mayo nga buntag, Dodong Paul. Buenaventura Guevara, salamat sa pag-invite ka na ko last time sa inyo nga live. Way better na ang voice. Correct, Dodong, ka ako nang gipang-adjust nito, guba na ko. Nagaguol kasi ako kasi hindi ako masyadong marunong sa mga ganitong mga equipment. Itong mga laughter talaga, hindi ko talaga ma-adjust. Gusto kong pahinaan yung mga laughter. Kaya ikaw, Ma'am Ellie, ayaw na good ka, hubog basi ka, makalimot. Day, isa ni, day me. Miss ka pa kung usaon ni mo, day. Bahala pag na magbilang ka, diha, day. Usan ko na. Ako, mahubog ko. Hi, Melby. I miss you, Madam Dugan. Ako wala ka watching. Busy ang live. Guys, smiling na naman. Ako today watching you. Salamat, Mel. Same ta, Madam. V8 Pro pod ako gamit. Mao ba? Pareho dahil ta doon. Lahi-lagig timplan nga ako dong. Lahig timpla niya ako dodong pool. Sagdi lamang ako. Agwantahara ko ninyo, ha? Kaya ako gyud naman siya nga. Ikaw, Ma'am Ellie, yung kakasulay anang inana. Matintal ka nga babae imong kadulog. So like dulog na ako. Dayong tanday, di ba? Wahingon tikaw ilambot. Ikaw, magbiga-biga ka na ako. Natulog ko. Pag mata ni mo, giputos na tikaw og habol. Kaulo na kaog alugnan. Mga pinanggaon man ko, mga babae, respect. Yung ko respect. Tinoon na, miss ka guys, akong love life sa una, no? Tinoon na, sa tanang mga lalaki nga niagi ka na ko. Sana all niagi ka na ko. Emion Jo, mas nice yun ang bayot iko yung Ma'am Ellie, kaya ako mga friends bayot, pod maldita, mabait. Tinoon mo na, di pwede mo na sa tao mo na, ako ayaw ko, kaya sus ko, kamo makidulog na ako, niya babae mo, dahil mabilangkan mo diya. Dati ka din makita kong termos day, kay lapuaan kung tikaw day. I'm not against with anybody. Kay ikaw, daghan kay kong barkada mga babae. Oh? Mga palangga na ako. Tighimar ka na kay kong bataan mga tigulang. I really love talking to people of different ages because from that, you can learn so many things in life and your adjustment in life is way better than focusing sa kaedad rani mo. Ano yung sa mga sekreto sa kinabuhi? If you want to learn more about life, if you want to appreciate life, talk to children. Makiistorya ka sa mga bata. Para makasabot ka nga mura ilang mga ways and means. Makiistorya ka sa mga pareho ni mag-edad. Oo. Makiistorya ka sa mga magulang nimo. Ay, Jacqueline, murag kanding madam. Lapuahan ko na ako day jagjag. Asaga nagbilang ka dako atubangan. Joe Belly, Samson family. Di ba day jagjag? Ay, sa ato mga friends dihan sa Canada. Naman ako gumunang hindi ginaingon good nga ayaw gyud pasaga diring dapita. Kay basin unya ka ng bag-o nga gigama diyang simento nga espalto na maligo gyud nako day haslot. Oo. And then tawag anang you need to talk to your elders and your parents. Dapat flexible ang imong mindset. Dili kay ang imong mindset pang batan-on ra. Okay, kung muna na gud imong mindset pang batan-on ra wala gyud kay imong pananaw sa kinabuhi murag dili kay siya why. Malu, naaman sa good bayot, madam, nga makagusto og babay. Dili siya bayot. Asa man ka nakita sa history nga bayot, good nga bayot, nga nagugmagug babae. Kaduha-duhaan siya. Kung bayot yung ka, bayot yung ka.
Tinuod ko na, pero pag imong pagkabayot dili lignong, dili 100%, makahadlok man punuan ni mga balapwahan. Pag amping ko na ko to bilang lang Adolfo isip, murag baboy og manok, nakiskisan ko na ko, day. Panaon gud na ko, day. Oo, munang dili gud lalim sa side sa ginikanan, no? Munang ginong who we are, kinsa ka, kinsa man ko nga mo dyan. Kitang tanan mga panulayta, mga makasasala, mga demonyo punta usahay. But the best thing about us is we know how to handle the situation. Annabelle, hi to you. Paul, Gino, Benventura Guevara, stay away from drunk woman na lang, taani kay. Mapasanginlan patang rapist, enigma aneurysm sila. Naday i-autopsy. Ako bumanumanog autopsy. Iyo po, uy, kisus ko kadaghan na kung nakadulog og mababay ka. Ako laagan na magyug ko na ako sa mga events, magadulog, magsandayanay rami. Napay mga babae ko nato nga barkada, no? So, kadaghan kong mga barkada, mga babae ka nang gatubo pata nga, i-challenge ko kanila, ibag-ibagin yun. Usahay kay mo gahi. Charot lang. Ma'am Ellie, pwede ubusan gamay ang microphone para makita imong babayaw. Ako gitagwa na akong babagan niya kay simog pamantay na akong ngabil nga dako kayo. Istorya ganahan ko mulantaw sa tibuok nimong face. Gina Lynn. Bayad, basta mulantaw akong nawong kay kuani ka ng film showing ni. Daghan kay ka ng akong mga barkada sa mga babae, ka na mag-inom eh. May isa. Yads may among tawagan na, yads. Lalaki ko kay yads, lalaki. Sa una, kabago na ko ron. Lalaki ka bayot mangguguan. Yang anong laki makag-itsura o, sala dahil na ako yan ako itsura. Lagi panganak ko sa kalibutan, wala may choice. Sige, lagtawa akong nawong kay para... wala ko yung mabuhat kayo mo, naghihatat ako ginikanan, mis kagiayo nila ligid-ligid is katri, mura mo ko ni-resulta after 9 months. Wala ko yung mabuhat, so gidawat na lang akong kakapalaran, no? Labi na tingali, no? Ako'y nakuyog atong grupuhan, no? Yan ang nawong, maalaan, di ra rapist, criminal, gyud. Laliman kag ibag-ibagin, oo! Tapos kung ako mga barkada sa una gud sa college, ambot gud lamang nila. Dili pa ko kapauli, kay pobre kay ko sa unang college ko, wala ko kay kwarto ipilit eh, nga matulog yun mi. Alvin Di Culas, mga tulog gabi ay, dahil pahuhubgon yun ko nila, dahil wala. Pag mata nila, compose pagyapon ko, naka-project pagyapon ko. Nga do daghan man kaayog bayot nga dili man sila mabuntis. Diyong agol, ay, ayaw ka dong. Kaya kani mga bayot yung nagkadaghan, lupig pa namin coronavirus do. Once ang coronavirus, maayo pa man. Dong, matakdan kaning laway na mo, dong. Pag mabayrosan ka, pag mabayot ka, wala dyan kay kalingkawasan, dong. Makita ka gatindog, maglatay na gud imong ginhawa. I love you, Yods. Nakaagi ko, ana. Di ba si Rag? Mugahi man ka, pamilya. Mugahi kay mutisking nakakadi na kabuangay. Host, pwede mangutan na how to be you po. Prayers, Alvin. More prayers, Alvin. Ayan na ni mo, dong. Makasagpa ba? Makalagpas sa pagsulay sa kinabuhi. Oo. Dahil mga inana, tripingan ka, sulyan ka, until proven guilty. Hangtod karon kay wa pa mo ko na proven guilty. Di ay lain nga mensagi kan kang Dodong Paul mingon siya. Mas lisod ba ya? Mugahi inig hubog, nakaayo ka kay mayra inig saktong tama lang pero inig wasak na lisod ba ya mugahi? Tinuod na Dodong. Alvin dead, tama jud ang mega ay, mas daghan pa ta kay sa pandemya, tinuod na. Wala ragod nila hot dag ihaptanan og pila ta ka buok. Mas daghan pang nga bayot kaysa nga COVID. Oo, nya sa tinuod lang, wala kay makita nga bayot nga naigo sa COVID. Ay nga ano, insakto big vitamins. Sige ming galuhod sa duga sa kalipay. Madam, please sing imong own version. Happy birthday, kalingaw kaayo. Man, William. Bouncy Lada, Mogan, Lopez, Jingjing, maglinis Lastra from Cebu. Correct, ngilngig kaayo na mamader. Correct, Josin Omandag Kumbista. Ana gano, kung unang akong ginaingon, ako na bayot man po ko karaang panahon niya. Lahira bagot ang mga bayot sa 90s. Oo, lahi ang mga bayot sa 90s kaya wala pagabaligan ko kay Ukay. Amo mga t-shirt pag hinatag sa gobyerno. Oo, amo mga plato pagkapin sa Fortune. Igom kagkulo ka Fortune o sa kaplato. Ay na pong 5 ka buok baso.
Mo nang pobre mi sa una pero hilas. Ay nga no, branded ang among mga plato ug baso. Among pildihon ang LV. Pero fortune mo'y tatak. At least swerte kay fortune man. Oo, matino na sa unang mga bayot mi. Maalaan yun mi nga kuan ka ng lalaki. Kay mura man na, wala may ingon sa unang mga lipstick. Among lipstick kay kato mag sa alugbati. Among curler, kato mag sa balanghoy, among curler. Lingaw na po ko nag-live ng Mama Eli. Kahapon wala maka-absent ko kay busy kay ko. Minatay John na lohon sa laway og nilohon. Sido iyo kor. Makawalag kalaay John si Mantagting si Madam Nimo oy Martinez MJ. Keep safe Madam kay naa na sad bagong klase sa COVID. Mao kung sita maghuna-huna sige sa COVID mamatay tag huna-huna. Mauna tag kamatay aning COVID. Ang COVID dili pa mawala kita wala na sa kalibutan. Ay, grabe halos babay kayo ka. Gabula-bula jod, walay, kahumanan ko, sige yaw-yaw. Okay, basta manghatag mo og stars. Kalipay ko na akong baba, mas dagang stars, no? Magapiti-piti ko na ako. 90s dahil ka, Ma'am Eli, abi kong 80s, buyag dyan. Bata pa ko nimo dyan, oy. Sa'yo na yung nagulang ning akong now. JR Agonya ko tabato tinoon na. Makita ba mo sa una mga picture sa mga bata, mga bayot, panalagsar tong mukiay gyud no katong nating sa syudad pero pareho na mo na mis mga lagyo kang lugar. I love girl lalo og mga amiga Juba og maago pong anak nga ballerina gikan kang Chile Reganan. Shubi og anang kubid. Sirag. Tinoon maguna sa una, unda ko mabasa sa mga greetings sa una kung mabayot ka, imong mga sanina, usahang imong whole dress na namo na sa una kay lawlaw man kaayon mang hinatag sa gobyerno. Mga t-shirt sa mga konsihal, I love Mayor. Papa, don't forget, vote wisely. Mga naman. Among say na kay large man nakalagmitan ka. Wala may pangbata na panggulang man. So kami mo suot si dress na namo to. Ang upper lower unya wala pa yung mga underwear sa una. O tinuod na, di ba Jenaline? Ay Earl Ramirez, wala pa yung mga underwear sa una pag bukas-bukas palad. Kita dahil kag Mariana Trench open wide, Bermuda Triangle. O tinuod na naka-brief ko. Kuan naman ko, murag grade 6 na grade 5. Wala lagi sa unang pag-isa sa sipir, lagi sangit agay. Na, depende sa tao, Madam Eli. Oy naman po bayot nga daghan og anak. Lahi lagi na malo. Ikaw malo, gasagay, student na nagadihan nga, di lagi na sila bayot kung nga bayot. O, depende. Pero, ambot lang, usa day meaning og bayot. Di ba, babae ka? Tingali kay, kuan sila sa ilang kinabuhi kay sila kinahalan yung mga anak, way mo galam na ako. Ana na kinabuhi, no, miss kang pagkag-imo ng ginikanan, ay mga ginikanan gani nga. Kung basta wala kay kwarta, pag itigulang nimo, at yung batiman nimo. Tinuod na, Jingjing maglinis last ra, good thing Ma'am Eli, nilabay imong live sa ako nga newsfeed, kay na-stress jud ko sa ako ang newsfeed, kay puro Christine Grisira ka ng mga news. Kaya mo po among topic diri Jingjing. Yan, hika din nga mura magapoy topic na mo Catherine, kung ikaw Pacquiao, bench, tinuod yun na, walay brief nung una, tinuod ko na bench, walay brief ay sa una, labanan ng mga martilyo. Ilagak mo na. Oo, tinuod na, wala ka di kaapod, kay public isa nga tanan. Magdula og Jolin, pagbila ka, di po ka makonscious, kay pagbila ka sa imong kontra, mo po imong makitaan. Pariho ramang gatawil-wil tanan. Udloi lagi og unsaon pag send nimo stars oy. Ay bahala na ng mga stars diha. Oo, tell me Desiree Kitani. So depende guna sa tawo, no? Everything is depend. Muna ginangon, who are we to judge? Who are we to say something against bad? Nga depende raman ang tanan. Muna ginangon nga what if ikaw nasa kahimtang? What if ikaw ang ginikanan? So, muna gina ato ng pahupaon tanan kay after that, after the storm, you know, after the cloudy day, there's a beautiful rainbow, and at the end of the rainbow, there's a golden path. Kate Hansen, maayong adlaw kanimo andaman madam unsa imo gusto Edwin. Akong gusto lalaki ra gud. Hello madam watching from Bohol, Intra Annalyn. Madam akong friend bayot pure, super bayot, but gusto niya na ay makauban hangtod matigulang siya. Mula gina atong mga kahadlok sa kinabuhi. Tinood man na, if you're a kind of person nga mahadlok ka mag-inusara hangtod sa kinaulahi ang adlaw sa imong kinabuhi, then you will go for it. But kung ikaw gyud bayot kami nga isulod man ko ani. Isulod ko sa sakramento sa pagkabinayot.
Anong mahadlok man ko nga ang dalan nga akong gipili mo man akong kalipay. Diba? O kung ikaw, Madam Eli, halukan ka gwapa nga babayi mo, tindog ba si Junior nimo? Usahay. Dili oy buyag. Sulayg halok na ko day, di ba tangtang imong apapangig. Kada hasta imong postiso day, magkalubo-lubo gyud day. Ingon sa akong nanay nga ang underwear daw sa una tila sa sako harina. Correct yun na ang brand Bambini. Oo, gili ayuhog amirol, sakit ka bulog. Unang ka na mga batang 90s, lagom kay mga bulog. Kaya mga brief, sakit kay nagsidsid sa harina. Siging kasamad. Ay, nako. Salamat Isa Dingkong Ramos sa 100 stars. Salamat kaayo, Day. Ikaw na gyud Day ang babae nga nang gihatag og stars kanako. Ala na 50 stars. Myra Habsi, salamat kay nagyoy bayot nga ludon o girl. Ako dili man sa ingon nga ludon. Hilas ko kay ta sa point nga ludon. Dili ra gud angayan. Ay ra po gamit og term nga ludon. Nahali na, wala pa nahali na akong tiger day. Naaragyapon siya day. Umaba ra gud ni akong taas ni akong lamisang. Gapagama man ko kog lamisa. Para sa atong klase, para sadya atong klase, dili ko masighangan. Kilatan og colored madam, di yun mag-olar mga tagak jud ang rainbow. Christine Torres, akong manghud bayot man kaayo man iya ganahan. Keki man gyud na. Hilario Sonde Sirikitani, tinuod gyud na. Kung ikaw tawo, you are afraid and thinking of the olding getting old year. Getting old year. Good morning, Ma'am Eli. Shout out sa ako igsoon ako sa Dawin Municipal nga si Dore Yonting gikagara Julie Tobio Yonting. Ma'am Eli, nahimuot ko nalipay ko nimo gabasa sa ako mga comment. Oo, kay panalakuan na po ni kanang patulaghaw ra po ni ako igsoon kay usay di ko mabasa tan kay paspas kay masikog ana-ana dito tawag ana. Scroll. Usahay di na ako masulti ako na scroll na. Hi, Joe Belly. Salamat sa imong gihatag nga 50 stars. Ay, palakpakan kayo dyan eh. Dahil dyan, eto pa. Mas malagkit pa dyan. Murang kag maestro, kami ang imong estudyante. Kaya kuan lagi ni siya. Online class lagi sa mga boring at walang ginagawa. Maricel Albano Aluli, pakigreet sa akong mga parente sa Bohol. Salamat, Malu. True na, Day. Nga no mahadlok kung ikaw mag-isa from Cagayan de Oro, Butchi Active. Watching from Abu Dhabi, good morning, Bem. There's nothing to worry about life. Diba? Whatever you choose, as long as you are happy of your own choice. Don't be scared. Don't be afraid. Oo, tinuod na. Bayot man ko kaayo, pero bayot po akong ganahan, pero yung tinatawag na bisexual, Ma'am Eli, depende na sa ibang feelings rin sili. Kung ganahan kang mabayot, pwede mong patulan, ikaw na magbuot sa imong kinabuhi. Para di mo gigitig sa Bambini nga brand. Tinuod, maguna mo na mga Bambini nga brand, bago na sa una. Brep, among habol sa una kay sa Kusarina, tanan sa Kusarina. Ulang na lang mag-t-shirt, mix sa Kusarina. Hi, Malo Lara, Jay Ziliar, Ma'am Eli, si Jay from Leyte, makalingaw imong mga live post, thank you, salamat po. Kada pirmi na ko tanaw, Madam Inin, lipay jug ko, maski unsa ka kagaol sa kinabuhi, more power, Madam, ngano ka magulano, diha, nay-nay? O watch me, nay-nay? Nindot ang imong background, Ma'am Eli, kay naay mga tanom, sweet, kay adi, kung bali magugo against the light, magugo, so ariragutam makita sa akong nawong nga medyo hamis-hamis. Nagpakilid, ani kita na magkapobrehon nga walay sama. Jane Cuban, Ma'am Eli, good morning. So, sa kinabuhi, dili ka angay nga mag-uol. Emilia Villejo from Tangob City. Nag-cake ko, lingawa oy, watching from Tagasa Gaday. Ang stars, pag comment nimo na ay mga choices diha. Pwede ka katong customs, kung tag-G's, tag-20, pero 50 ang minimum. Pero pwede na G's, 20. Pinagmay ragot. Tunit din pag may time. Chika lang. Jong Agolan, kani para sa imuha, Madam. God bless sa imuha. Salamat kayo, Jong. Salamat kayo, Jong Agolan. Nabuhin na po na akong dugo. Pa-shout out sa Highview Construction 71 Yard, Gigagarabinjo Kagay, Amalid Arzola, Malu, Eman Lacuesta, kinakos kang photographer sa Negros Oriental nga si Didis Putalan Alex, ayaw ko mga lagbi kayo. Gikan kang Eman Lacuesta, Jocelyn Dadaro umiking from Chicago. So nganong mahadlok man ka, muna ginaingon. So meaning to say, dili ka ligdong sa imong gisudlan, mura ko musulod ka pagkapari.
So andam nagyog ka nga diha gud ang imong devotion sa kinabuhi. Musulod ka pagkamadre. Ano mga gitawag nato mga callings. Oh, sakto ba ko Dodong Paul? Mga tawag sa kinabuhi. So meaning to say kung wala ako kabalo ba kung nainani ko. Sa dili kaninyo pagkabayot tinuyuan gud na ninyo. Lagi noo ko wa pa jud ko nakabasag libro nga gituyuan gud namo ang pagkabayot ha. Ay kung naalay laing opsyon. Tingali dili ni kinabuhi akong gipili. Oy, wala man. Paghimatan ako ni kalibutan na when I woke up and I said, oh, it's a beautiful, colorful world. Ay, nay, Madam Eli, shout out akong family watching ni mo diri perti katawa. Ay, salamat sa mga Polya family gigaganagang nay. Karin sa tao na Madam Eli from Iligan. Na tinuola, real talk ni ha. Kaya ako sa una gadako og yug ko napuno og yug ko mga question akong utok na murag ka ng science and technology. Daghan kay question mark nga galibot sa akong panghuna-huna. Oh, Anik Sinsal. Amo, kuan gud na inyong pagkabayot, inuyuan na ninyo. Inyo gud ng choice. Ningon po ko sa akong kaugaligon, pasalamat na po kung nabayot ko. Imagine ninyo ha. Oh, imagine ninyo. Tutok akong now. Dili ko bayot. What if lalaki ko tinuod nga kinabuhi? Tutuki akong naong sa inyong bati unday pagkahuman, di ta kaila diri sa live. I-imagine nga wala mo kailan ako. Galakaw mo sa dalan nga ngit-ngit. Galakaw mo sa dalan nga awaaw. Gatindog ko sa kilid, ragid akong suot. Unsa inyong bati. Di ba? Kabalo ra mo pahimutang ang Ginoo. Siyempre, tanawa, nabayot ko, di murag salbar ko. Kita maal ang snatcher. Jocelyn Dataro Umiktin, salamat kay Madam Jo sa 100 stars nga imong gihatag. Jonil Alivio Altes, bagay-bagayon man na mo nanugo ko ay salamat. Chensong, Rofina Adler. Di ba? Pasalamat ako sa kahit taas nga iyap kung gihimo nga inani. Pag nawala pa no, sus. Ambot lang asa ko napunta. Okay, usahay ba ano sa tinuod lang pagpangita og trabaho sa una mo graduate kag 2006. Nakabutang yun sa ilalom kung nakaabot pa mo. With pleasing personality. Imagine na akong nawong karon may kay kabon ako mogamit og sabon sa una kung unsay akong isabon sa lawas, mo pa akong isabon sa ulo, mo pa isabon sa nawong. Ibutang talagpuan blue. Problema sa una blue og perla. O makaperla ka sa una social na ka. O tinuod na. Being gay is not a choice. It's you, a human being and a perfect creation of our Creator, Mario Banlatlabat. Yes, I will agree with you, Madam Mario Banlatlabat. Pero in our society, we will speak in English so that everybody can understand. In our society, there are so many people that surround us who will keep on judging us and who will keep on questioning our personality. Well, kita. Hi, Madam Jane. I miss you. Jane Saramosing. Salamat sa 50 stars. O tinuod na, they will question you like, pagkabayo, tinuyuan na nimo, kuan ko na ka ng suhid-suhid na nimo, kuha na nimo sa mga barkada. So, ako pangutana, so kung akong pagkabayot, nakuha na ko sa akong mga barkada, akong barkada, di sa po nila nakuha ilang pagkabayot. At sakto, Blue Wheel da ito, Dodong Dex Maricido Yokor. Niagi baya kog perla, Ma'am Eli, og imo nang ipadry sa imong naong, mugahi imong naong. Inood ko na Chinsong, mamurag bato imong nawong, Ede Morilla. Pasiaw nga na ay mga kamatuoran, realidad sa kinabuhi. Rhea Pipacro. Mawala akong stress, maminaw. Miss you, Madam Jane. Maningon ko nga, igo rapod, no? Kung asa tag-ipatang sa kapalaran, di na ako guna balik-balik on who are we to judge? Who are we to say something against our society, against our siblings? Oo. Ila Ma'am Eli, sayo kaayo ka nagsaba-saba. Amping Adchiching Tuliran, Glinda Limguis, Daphne Difroso Gadingan Lumigin, Chito Antusado Argo, Ma'am Eli. Argo po. Anang mga pinobring sabon, Firma. Nakaagigo ko anak Firma, Tsunada. Nakaagi ko ana. Manang di ko na ito ika-question, di ko na ito ika-sulti yung mga daot. Ano kay mo guna, wala nagi pili, wala ni mo tuyua. May kakapoy ka magbra.
Nga walay sulod. Tanang bayo, talented og kogyan, depende. Napoy patara ra sa kinabuhi. Oo, tinuod na. Anita Ukay from Australia. Hi, Madam Anita. Dili tanan, mababayi kag matumboy kag malalaki kag tinuod, mababayi kag tinuod, babayot kag unsa ka. Kung tapulan ka, tapulan gud ka. O dili man tanan, mo na giniingon nato nga ang tanan ga depende ra god. Mo nang kung wala tay maayong ikasulti sama sa ginikanan ni Tintin. Ay ngano ako no, wala po ko ni angay ang ipangbuhian nga mga words of wisdom. Pero kakasabot gyud ko as a daughter. As a daughter, as a loving daughter to my parents, all I can say is that it's not easy if you're in the shoes of the mother. Thanks sa pagbasa, Archie. You're welcome. Christian Torres, musta ng taga Santa. Maria Tibon from California, USA. Gilbert Ilnar. Annex Zinzal. Ano, ako manggod. Salamat kay Day Catherine Escobedo sa 100 stars. Salamat, Day Catherine. Advice na ako, dili magpaulan, aron dili mo daghan. Ay dong, dili gud ingon dong nga magpaulan, mga basa, mga daghan ni mga bayot, winter, spring, summer, or fall. Miskan pa na dong og ligti ng yuta sa kamala mo daghan gyud mi dong. Muramig mga bakukang nga padaghan sila los yuta. Inig tang ululan manggawas sa gyud ming tanan. Muramig mga salimbagat dodong nga gapa huboy ra sa ilalog yuta samtang gapatubo sa among pako. Inig unang hugna o unang bundak sa ulan, manglupad ming tanan. And we will shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Chinsong, salamat sa 50 stars. Dai Chinsong. Terry Japay Baldio. Madam, pa-shoutout from Bais, Algie Aguilar Saranya, Mati Nipaya Navarro. Pa-shoutout Mama Eli, watching always and support from Kuwait, Almutia, Rebosara, Camig. Hi, Banban! Ay, Banban! Salamat sa 1,000 stars, Banban! Salamat kay sa 1,000 stars, Banban. Napa ba kayo palalit og bugas diyan, dog? Sige mo naghihatag na ako kasi may palalit og sudan. Eli, na-late man ko, oy. Sag dira, Jaka. Okay na, Jaka. Terry, pa-shoutout kang Terry. Daisy Jane Pakursa, shoutout from Cagayan de Oro City, Philippines. Watching from Emilda Zamboanga, Sibugay. Gikan ka na kang AGK. Hi, Madam Yam Ada. Ay, sa pano kay kasikmahon kayo. Pagtukar, maguna akong sinus. So, nagkakita mga topic. Hi, Dory! Kumusta ang Nemo Company Incorporated? Talaga kitang sugilanon sa kinabuhi, no? Muna ginaingon nga, mga bayot, di ko na ito pakasadoon kay human as we are, mga ginikanan, nga makasulti, tungkol sa makasulti o mga daotang pulong, tungkol sa tumang pagpangga o pagmahal sa ilang mga kaanakan. Oo, dahil mga choices in life. Naglipog na ko sa atong topic kong adlawa. Leslie Canono dapat. Wala rin topic-topic. Manang sa igiingon ko nila nga, Ma'am Ellie, sus ko, kung nagoy mo ingon nimo pod nga sus ko lahira gud ko makatilaw kag babayi. Hello, don't me, I will not try. Kasi bago palayo, no? Pero nay mangutan ako, Ma'am Ellie, ana ba gud chance nga magminyo ka? Nay mo adyo ko, Ma'am Ellie, tinuod jud kang tawo, wala kang arte-arte, pinakma lang din ha. Makalingaw kaayo, wala akong katulog og paminaw ni mamili. Good night, madam. Work ako ugma. Salamat kay Banban. Salamat kay Banban sa imong gihatag nga 1,000 stars, Banban. Babae ka, lalaki. Kaya tan-awon nato dili pud makita ni mga picture. Banban unsa ka tingog sa usa ka matulog, Banban. Babae ka, lalaki. Salamat kaayo, no? Wala ginaingon nga, Ma'am Eli, unsa Ma'am Eli ka nang sana kay planong magminyo? Kuyaw kay pangutanahan, mura kog mahilom akong tibuok kalibutan. Nainay Pulya, makaimuhod ka, Ma'am Eli, mo bilar na sad ko ani bilar ra diha, Madam Nainay. Ayaw sige katulog kay bugnaw kay palibot. Ba kay dulog diha. Okay ra matulog basta na ay dulog. Muna kinaingon ako nga sus dili jud lalim niya, Ma'am Eli, magminyo ka. Ang topic, Ma'am Eli, dili ka mo pero dili pud sila. Ay Barbie, si iso mo ng topic nimo, Barbie. Ay Barb, na ako ihatag ninyo onya katong stars, bahina na tamong papangday. Or pwede nimo kuhaon karon da ang inyong tag 500 day.
O mo kasi ako no, mulihay sa ako gamay sa ato ang topic-topic, no? Actually, di ba makita mo say mag-live ko, kauban ako si Josepa, Madam Minyo nako, wala sirado na ang puso ko. Ganun pala banban. Di ba usahay, mag-live ko, kauban si Barbie, kauban si Josepa. So, ang among sabot good is, syempre, tulamig akong combine me. So, kung pila ang stars nga maabot na mo, ako silang tagaan. In a way po nga, makatabang po nila ginagmay. Last time ago, nakakuha kami og basta tag 8,000 stars man to. So, nahatagan ako silang tag 1.5. Diba? So, in a way po, we are helping others because the only way to progress is to help others. Sana all. The last time, nakaan sila kuan ka dollars, murag tagpila mi ka dollars. $5 tingali kada usa, so na sila tag 500. So, ning ko nga kay, naman ko kwarta kay nakarakit man ko kay dugay pa man na makuha man god. Ako ra itonol daan nilang ilang bahin. Ana ko na kinabuhi, if you want other to leave, then pakana. Muna ako, John Lester Balansag, munang ningon ko nga. Kana imo pangutana nga, magbinyo ba ko pohon, magunsag ko? Tingali kung moabot na nga panahon, I will do it in a very ethical way. Diba? Kanang gitawag na og kanang dili po taingon nga niso og mo minyo matingali ka makadesidir ka kanang imong usbon imong lifestyle. Oy, kuan ra ka kanang bayot ra ka nga nakigminyo laina paminawon sa. Pero sabot meaning kung yes, makigminyo gyud ko. Sure ka Ma'am Ili, yes, makigminyo gyud ko. Paman ta kabalog unsay hugna sa kapalaran, what if na nabunggo ang imong ulo na amnesia ka. Nalimot ka nga bayot dahil ka tinuod nga kinabuhi. Piling ko yes, makigminyo ko pero usaragoy sa labutan. Usaray sa labutan, ako'y magsuot sa bridal gown. Basta ako'y magsuot sa bridal gown. Lamira. Ay, nako. Buyag ni mo, Chinsong. Ako kung kiyasan ang ngabil, pasagad na ako og kuan, chula-chula. Kiyasan ako, day. Akong palimugmugon og muriakik, day. Mga patanday-tanday na ako, pabagid-bagid na, panggapuso na ako. Akong ibulad. Salamat po na sa mga barkada, no? Peter Neal, salamat sa 20 stars, day. Ikaw na talagang mayaman. Another 50 stars coming from Catherine Escobedo. Mario Banlat, get married if you find the right man, madam. Babayi man, Madam Mario. Kanis, Madam Mario, pin na ako magminyo po ni siya. Maminyo kag babayi, Madam Mario. Mudunit ko, Madam. Mudunit ko ka ng favorite ni mga wine. Jagkar, Anaizar, kung saan ka masaya, dun ka. Si Cubs, mamili nga no maning laki ron nga ikaulaw man ka sa ubang barkada. We are not true friends. Tinood na, if your friends will be shy because, you know, bayot ka, mga laki sa, hindi mo tinood nga friend. I'll buy your girl. Ay, bahala ka, Madam Claire Pinson. Bahala ka, Madam. Buyag simbag ko. Pero, Madam, kung matinood ba ya, ha? Matahiig ko gown, Madam Claire. Katugong gaday ka nang naay siya trail nga 2 kilometers and a half. Katugong cotton. Para dilibog at sa ulo. Louisa Weiner. So, anak lang kita mga sugilanon sa kinabuhi. Munang kabupod mo babae po. Munang mga barkadang mga bayo. Ayaw pong tintal-tintalag bagid-bagid ninyo. Ayaw ba, tinuod ba na ako mga barkadang kuha na imong kamot, ipakakapot sa ilang mga boobs? No! Ano, pakaliton ra ba ka ba? Usahay ka ng kalingkod ka, musabak og kalit. Una yung mga inak, yung mga buisit nga friend. Pero sweet rag mahubog, og kamo na lang duha, nahibilin, buyag. Bahala oroy kami lang duha nahibilin, maning kamot gyud ko. I will if the right man comes along. Nadili man, Mario, girl man. Watching from Kuwait Coffee, O.T. Dayeng. Babae man, Mario. Dili man lalaki, when the right girl come along, niya mo tusnob ka. Ora man tanag ni tusnob sa gabukal nga mantika, Madam Oy. Hilda Galarcia, akong half-sister na half-brother na ako na the same time si Tricia RR. Si Barbie, manalahi si Barbie, yang sigsagan. Na matak good Barbie, di good ka ihig 2 ka bulan.
Ang ili pakigreet sa akong anak Sofia Don Bohol, love you gikan ka Christine Bohol, Dayaw Lagradilia Joan Lo, iya tisa sa paningkamot. Salamat sa 200 ka stars, Madam Nainay. Idaghan mo lagi akong stars dahil kasi ng hotdog, Good luck. Ay, 2,000 stars! Salamat kay Madam Nainay. Napapakik pala itong bugas diha og feeds. O ayog tintala ninyo, you will be the accessory of the crime. Because you are trying to ignite someone like a dead volcano. Madam Nainay, salamat sa 2,000 stars. Do not deceive someone. Just let them grow and live happily ever after. Ito na mga factor, mga factor, sa kinabuhi nung atong sulag ko atong babayot bago na siya. Dili di ay na true friend, Ma'am Eli, nga gagasto na kakaayo. Yes! It doesn't mean nga gagasto na ka, nagpainom ka, ni palit kag sigarilyo, gihubog nimo, ang imong pulutan, gihimog panihapon. They are true friends. You know what? Para na ako good no, based on my personal experience. Paimnon kag sleeping pills, pag mata mahay na. Nang muna'y problema ko doon, Barbie. Muna'y problema po mga babae. Ayaw mo po mag-inana. Inyo paimnon kag sleeping pills ng mga bayot, pag human inyo itusnob. Kasilingan ni dako akong mata og balig 10. Dayaw, Juanlo. Silingan, saba, dadaya. Tinuod ko na nung ayaw mo nang ayaw. Ayaw kayo mga panahon karon ng mga tusnob-tusnob. Anyway, alas 11 naman ang unsa mo tong kasal akong gibiyaan. Ano po sila ni kontak na ako? Naon sa nagkaroon, no? So kanang mga inana mga sugilanon sa kinabuhi, ayaw yung tintalan ninyo. Ayaw himo ang imong kaugalingon, kay ikaw ang mamahimong hinungdan nga mausob ang iyang pananaw sa kinabuhi. Isang daira ko na siya, bayot na siya. Sa mga friends pod, ayaw pong tuan ng barkada gud mo dili. Para ko na ako in my own personal experience, you know. Daghan kay kog mga Audrey Rose Villalon bungkasan kami suod kay ming barkada ni Audrey. Pero sildam ragud ming mag-chat, di kami magkumustahay. Unya maminyo ka og donate og whiskey, black label, tequila dayon idto katulog sa bathtub. Buyag Audrey, buyag. Mary Lucine Jong, hello may buntag madam, mag-meeting sa ta mga Circle of Stars, atong klarohon kinsay magminyo natong tanan. Correct, Barbie? Lingaw man kayo watching from Cavite. Kabalo ka, kami dili kami mag-chat, dili kami, our communication is very seldom. But you know what? Kabalo ko na si Audrey, when it times that we need someone to listen, when in times nga kinahanglan mig someone to lean on, someone nga among masuginlan sa among problema, miskan pa nagdili mo tambag, basta maminaw lang. We are always there. Gool ko karon, madam, pero basta ikaw, akong paminawon, malingaw jud ko. Salamat sa imong pagpakatawa sa tanan. Regards lang ko, madam, nimo. Watching from Airyland. That's madam Nainay Nulia. Muna'y tinuod nga friend. Kami mga palahubog, kami Audrey sa among mga high school, college man mi. Dili pagod may classmate, iba Dre, gulang-gulang si Audrey. Gulang-gulang na siya na akong edad, pero mas bata pa siya, unfair kaayon. Magulang siya na ako, pero mas bata pa kang dawong na ako, day Audrey. Pero wala ka na agad stress, day, pretty ka day. Nira kulot. Kanang mag-inom po mi sa una, kami po magpuyog mi, so wag ko na mga panghitabo. Tapos mga katawa rago ng amo bahak o katawa, mga istoryang balik-balik kabahig-kalik. Anood, gana mo na yung mga true friends. Nga naa sa panahon nga manginahanglan ka. Dili kay naa kay manghulam og kwarta. Mga boysit ng klase sa tawo. Di na may padaghanon. Edwin Cabrero Saboy, salamat sa 50 nga stars. Tinuod yun na butating pari high fan sa like. Usa na ban-ban? Kung ano man na ginaban-ban ka ng sawali ka? Hi, Madam Des. Keep it are nice. Hello, Madam. I miss you so much. O, kani si Madam Desford. Friendship po kayo na ako ni. Tagbunbunon man si Madam Des. Wala rami tagdanay ana mga Facebook. Nay mo post like. Nay comment. Ako tahi sa imong gam. Bahala ka, Barbie. Pero, pag nga, ma'am, alayo na sa adire. Yots, kinahanglan ko sa imong kusog. Kanaba kong espirituhanon nga pag-ampo.
Shout out sa akong gwapa nga amiga nga si Marfia Viera, kabalo usa sa mga pinakaligon nga makeup artist sa Dumaguete. Marfia Viera, kabal kung ganahan mo mugwapa sa presyo nga masabot-sabot ra pangitaa. Ang atong igsuon nga si Marfia Viera, kabal. Aduna siya free trial makeup matag Domingo ilalom sa Manga. Lahat bang sa katedral. Hi, Madam Marfie. See you sometimes. Magbanding ta. Muna'y true friend. Ako na usman, muna'y true friend. Dili porki, imong gigastuan, imong gitabangan, tanan-tanan na lang. Ay, gwapong ni Agi. Kasi mong pangalan dong. Kami dili kay makita po ko gwapo. Thanks for sharing happiness at Ma'am Ellie. Safe always. You're welcome, Madam. Charito Uzuwal. Super miss na dyan ka, Ma'am Ellie, as in laag niya po. Correct. Busy man ta. Human aning COVID, Madam Des. Watching from home ka, Ma'am Ellie. Balik-balik og paminaw sa imuhang mga videos. Nabi na atong video kininyo sa You Amiga. God bless. Correct. Crisilda Flores. And Ma'am Ellie, wala ko tagai og regalo sa akong ninong adtong Pasko. Palihog kog shoutout ni Ninong Van, taga Route 6 ni Sadaro. Ay, Ninong Van, Choco Buena, Choco Buena. Unsaon ka pag-change sa Globe, mami? Kay hurot na akong load sa Smart so I can send more stars. Kausog na lang dahil. Kung naanap kay stars. So, no? So, dagang katang sugilanon sa kinabuhi dan don't be deceived. Ayaw pailad. Kung mugasto kasi mga barkada, make sure that you are not spending up to the extent nga wa na mabilin sa imong bulsa. Yes, it's always nice to have something mabilin para sa imong kaugalingon. Watching from Canada, Denbal, hello. Madam, mabilar mapunta nimo makawala ko kakapoy sa kinabuhi banban. Ayaw mo, sige katulong. Hi, Sir Jen, sa Tolentino, the best, Ma'am Ellie. Mga gwapo diya sa Washington, D.C. Regards ni Madam Jing Hill. RG Cooper, o sa pinakagwapo nga si Kyle. Dudong Kyle, pabuthi ko, bi. Og na ay birthday sa among barkada, Ma'am Ellie, dili ko ubano niya. Lainon guro siya, basi gi-invite untag celebrant chick chabs. Dili siya proud nimo, gawig ba? Sa magabayod ka? May lalaki, dili siya. Ako, I really hate those kind of people. Kana mga lalaki nga maulaw og bayot. Pero kung magpagasto, buot imong kwarta mahurot. Inky pliny hair. You know na, they are not your true friends. They are just there because they know that you have money. But if you don't have money anymore, they will left you. My goodness, they're getting into I know I can handle situations like that. Dagdag ko mga barkada nga klase, pero ako, I just want to be happy also. And I'm not expecting anything in return. Kung ikaulaw ko nimo, okay, it's not my loss. Pero kung imo kong palanggaon, I tell you, you will have more. Punta ako kauban kagabi, ako to mga anak. Actually, ilang tawag na ako, inahan. Mga anak na ako for 10 years kapi. Mga lalaki, mga nanap sila mga trato. Pero one thing I really like them, Mario Banlat Laban, is that biskag na ilang mga uyap, ipaila-ila po sila mga uyap. Di ko kapagastuon, kaya minsan lang mga chip-in rata. Di na ako mabasa yung mga ngalan ininsik. Enjoy man mga bayot kauban, correct. So, ano mo makitan imong mga true friends. So, muna gino, as we grow older, magkagulang na galit, we need to filter the people around us. Delete all the toxic people in your life. So that you will have a peace of mind para luag ang imong pananaw sa kinabuhi. Inahan sa kayo ng panabang, Ma'am Ellie. Usahay, Madam Nainay. Nakita mahinabangon man ta, tigpakumko man ta. And then, ako mga barkada katong sa Dumaguete is that sila pamingon nga, ay kuan ta, pang chill ranit, tulog ka botilya. And then, within that hours, kagainom it, discussing all the memories within 10 years. Kaya kung magkita, may karon rapod. Kaya na lang sa uskatuig, makakita o uskabulan, kaduha. Sahay, wala. Wala pa kwarta. Ano pa ato Dumaguete. Ganahadyo ko bayot barkad Ma'am Ellie kalingaw kaayo pero ti lang akong itagay. Social ka ba na pang healthy lifestyle. Tama ka ba Ma'am Ellie? Most of them user lang kung naa sila kailangan muduol tapos kung naanay kwarta abtik muduol tapos kung wala it's a puwer. Kung po na gitawag nato og nasulod ka sa kinabuhi nga pagkabayot daghan kay kang ma-encounter. Correct, control alt delete ra simple ra mga toxic.
Pero Jane, maayong buntag, Ma'am Eli. Japan, Madam Eli, palihog shoutout sa akong kumpare na si Paring Chad. Siya ang pinakagwapo kong kumpare. Single pa siya, Madam. Mina Borja from Masaplod Sur, Dawin. Hello, Madam Eli, watching from Cagayan de Oro City. From La Libertad, Negros Oriental, pa shoutout sa Galyarda and Silva diha sa Dumaguete o sa La Libertad. So kung di ka kabalong mapili og mga friends, you will end up losing. Matingala ka no, usay min nga, daghang kay tagbarkada, daghang kay tagkaila, pero wala gud tay masampit usahay. And that's reality. Because it's very hard to find someone nga panalagsara ka makitagbarkada nga musig panghagit nimo. Uy, kumusta ka? Asa ka? Laag ta. Panalagsara kaayo na nga klase sa friend di mo mahinagbo sa kinabuhi. That's why if you can find someone always there for you, always arangkada asa tanam. Ayag buhi ayag buhi hekti. Gapusa. Para imo na siya. Ako mang friend na bayot mang ililingaw kay kusog kaayo mangaon og naay kumbiraan maguna kay bayot pero ang tungo lalaki maguna. Di ko nakasaligan yung mga bayot pag-abot sa kaon kay hutdanay. Ani Rosa from Texas, salamat sa tulo ka heart. Ang ili nakarelasyon na ka og paminta wala. Dili ko paminta nga no magisal ko. Pagagisal di ay ko. Na, amot lang. Bilya Lagusa, shout out mga taga-asin Southern Leyte, Madam, thanks. So maybe mo to atong topic for today no mga ka-friendship no. Kabahin sa kinabuhi. Salamat kay sa gahatag og 4,550 stars. Dako kay akong kalipay for sharing your blessings with Ma'am Ellie. Makabuhi og dugo. Nakabalos ning taga-daro na. Ayaw ko mo pag-away dito sa ako atubangan ha. Alright, paring dyan, Madam, wala po katulog karon sige og hiki. Sa hiki. Natawa, lingaw pa mo kayo watching from Owen Sound, Ontario. So siya lagi inyong lugar diha Banban, Owen Sound, Ontario. Asa ko mamililag ta Michael Alexander Jermais Kaba. Ayaw ko dito buadong kay busy kay kong panginabuhi dong. Apakahilipuson nga gidikorit dito do. Chika Berta. Hello Ma'am Eli from Davao City. Hi Chika Berta. So kinahanglan ko daghang kay mga pagtulunan sa kinabuhi. Michael Heji Man. Heji Man. Shout out mami sa akong fiancé from Hawaii, Michael Heji Man. Happy 3 years and 10 months, sorry babe, I love you. Woo. Sana all. My fiancé. Ako, na po kay fiancé. Pero ako ang financer. Siya ang receiver. Ako ang sender. Hi, Sir Vances, all the way from Canada. Sa ating mga ka-friendship niya, maay-maay nga adlaw kaninyong tanan. Joy, Hawaii, regards daw akong bana. Ay! Pasig na igso na imong bana diha, Joy. Ihatag na ko dahil. Salamat, Madam Catherine, sa 125 stars. Pagbilin pa nung ipalalit og bugas, day. O mga panood-an, day. What he say? I say, hey, Michael. Thank you so much for watching, Michael. Thank you so much for watching my live. Hope you understand, Michael, because you know my English is very few. My English is very little, and you know, sometimes I cannot... Ay, aloha. Hawaii man di ay ni. Good luck, Ma'am Emily. You're such a talented person. Aloha! Grabe, Jude, mo balos ng tagadaro. Mura gina, si paring dyan, madam, wala po katulog. Pangatulog naman. Hey, Michael, how are you to find out? Bangon ako, madam, balikan, tika unya. Amping diha, Madam Catherine. Pagbilin, biyagi pala, it's good. Okay. Wala po siya nang umusta na ako. That's great that you are doing good today. Where are you in Hawaii? Madam, inig, makauli ko po, negros, kitaon, juti ka. Basig maningil ka na ako sa mga stars pag makikita ka na ako, Madam Nainay, ha? Careful ka sa Ma'am Eli, kay basin i-challenge ka, overexposed raba ka for all seasons outside. Yeah, Madam Annabelle, I'm always taking good care of myself and I became praying always and forever. Lagi mga bastos, you know? Oahu is such a beautiful place. Soon live in Philippines. Wow. You can come home to the Philippines because it says Michael Hadjiman that it's more fun in the Philippines. Yeah.
It's more fun in the Philippines because we have different kind of fan. Electric fan, ceiling fan. Pwede pa ka sa bakery makapalit og fan. You can also use dust fan. And you can also wear panty. And if your internal organs is having trouble, that's what we call pantog. Tap the stars, Michael Hajiman. It can help, Ma'am Ellie. Yes, Michael, it can help my poverty. You know poverty? It's next to generosity. Senti Linda, Drever, Baran Anzila from Karkar. Genevieve Villanueva watching from Baluntay, Alabel. So how long have you been with your girlfriend? Ching San-su, the sister of Wache Lei. What is the English of igit? A purified tool. A purified tool. Roselyn Luang Alvarez, Madam, salamat sa 50 stars. So, mga ka-friendship, no, aside sa ating mga binuang, kinahanglan po tayo natin mga pagtulungan sa kinabuhi. You need to choose the rightful friend for you. Host, support me to my channel. And then, we should not judge. Ato nag-ikwat, i-sum up, we will come into a conclusion that first is, we should not judge the people. We should keep it ourselves. If you have something bad to say, if it cannot help, then better keep it yourself. Second is that, don't ignite people so that they can do something bad. Then, filter your friends so that you will live happily ever after. Delete all the toxic friends in your life. That's the better way to live in this world. Better living, take Vita Plus. Ay, naku, Melly Joy, na-adjud mga baso. Ay, kabalo ka, it's part of our existence. I will not read it. Salamat sa kahatag og 4,725 star watching from Zamboanga City. Good morning, Ma'am Ellie. Salamat, good vibes. Malingaw ko sa imuha. God bless you always and forever. Requiem aeternam Domai Dominis. So, okay na ta diring dapita. Wala na pa yung topic, no? Murag na hum, nang list, magsamot na ako ilong. Michael, are you still there? Salamat sa another 50 stars, Madam Roslyn. Salamat kay Dai, Roslyn Luang Alvarez. At dahil dyan, diba? Another 25 stars, Peter Africano. Pasigaw naman po watching from Taiwan. Gandang umaga po sa lahat. Kadats coming from Peter Africano, sending 25 stars all the way from the land of Taiwan. Okay, so muna tingnan ito atong topic for today mga ka-friendship. Nabuang siyang pangitaasang star, Ma'am Ellie. Michael, if you want to see the stars, look up the skies. And you can see the beautiful stars. Merging Abalsas Remigio Bonjour, another 50 stars. Daghan kaing salamat sa 50 nga stars. So I guess, diri na nahuman ang ato ang topic for today. Salamat kayo, no? I just want to remind ato mga ka-friendship out there who are currently listening to us right now. All of this is just for fun. Your opinion is respected. And please respect my opinion also. We're doing this para po sa mga boring at walang ginagawa sabay, especially sa ato mga ka-friendship abroad. Nalahi ang ato mga oras. Unya kapoy kasi sila mga trabaho, especially sa mga lugar dito nga nagka-quarantine because of the COVID-19. So, ampi ka mo kanunay. We're just doing this for public entertainment, for fun, para mga lipay, mga walang at mga kagulanan sa kinabuhi. So, this is the end part of the program, and we will now proceed to the second part.